Dinhi sa lungsod sa Barangay Consuelo, ang among komunidad kaniadto puno sa hagit, kulang sa suga, kalisod sa tubig, limitado ang oportunidad. Pero sa dihang miabot ang panaghiuo sa tali sa mina o komunidad, nagsugod ang tinuod nga kalambuan. Pinaagi sa SDMP Pilsaga Mining Corporation, ang among dalan gibutangan og straight light, naghatag og kahayag o kaluwasan sa among mga gabii. Ang IAC Corner naghimo og lugar para masabtan namo ang among katungod, mga programa ug mga plano para sa kalambuan. Ang water refilling station usa ka dako kayong tabang kay ang limpyo nga tubig mistuol na sa tanan. Ug ang gymnasium amo nakita ang panaghiusa sa sports, event ug kasadya sa nagdala og kalipay sa komunidad. Ang Family Enterprise Program naghatag og dugang kita sa pamilya para sa bag-ong paglaom. Ang mga bata nga nakadawat og student assistance ug bag-ong classroom building nga puno sa paglaom sa ilang kaugmaon. Mina o komunidad bunga sa naglakaw panaghiusa nga danghatod sa kalambuan. Kalambuan nga nagbunga sa masahayag nga kaugmaon. SDMP, PMC kauban namo sa pagsiga sa among paglaom.